Maayong buntag! Mabuhay! Gusto ka ba nga maminaw og bag-o nga istorya? Sa dili pa kita magsugod sa ato nga istorya, manganta una kita. Mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Ablihan ng mata, umutanaw, ablihan ng dalunggan ug maminaw. Mag-istorya na kita, mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Ablihan ng mata, umutanaw, ablihan ng dalunggan ug maminaw, ablihan ng dalunggan ug maminaw. Ang ato nga istorya karong adlaw naguluhan og ang palibot sa among balay. Sugilano ni Jove Marie Mendoza, gidibuho ni Christy Borromeo. Karon, ato nga ilailahon ang kahulugan sa pulong nga manughit. Ang pulong nga manughit pareho og pasabot sa pulong nga mangipo. Manughit og mangga si Ana. Mangipo og mangga si Ana. Manughit, mangipo. Unsa ang mga tanom nga makita sa ato nga eskwelahan o sa balay? Unsa kaha ang mga tanom ang anaa sa ato nga istorya? Paminaw sa istorya aron imo nga matubag ang mga pangutana. Ang palibot sa among balay. Sugilano ni Jove Marie Mendoza, dibuho ni Christy Borromeo. Daghan og tanom sa palibot sa among balay. Sa atubangan, adunay tanom. Mangalot kita og kamote. Mangalot kita og patatas. Sa tuo, adunay tanom. Mamupo kita og talong.
Mamupo kita og okra. Sa luyo, adunay tanom. Mapupo kita og sitaw. Mamupo kita og kalabasa. Sa wala, adunay kahoy. Manugit kita og bayabas. Manugit kita og mangga. Ay, napuno na di ay ang sudlanan. Very good! Ang kahulugan sa pulo nga manughit kay mangipo. Unsa ang imo nga ganahan nga tanom? Very good! Husto ang imong tubag. Unsa ang mahatag sa mga tanom? Sakto! Ang mga tanom makahatag kanato og pagkaon, prutas, landong, ug mupugong sa baha. Unsa ang mga tanom nga nahisgutan sa ato nga istorya? Very good! Ang mga tanom nga nahisgutan sa ato nga istorya kay kamote, patatas, talong, okra, kalabasa, sitaw, mangga, ug bayabas. Unsa ang mahitabo sa ato nga palibot kon walay tanom? Sakto! Ang mahitabo sa ato nga palibot kang walay tanom kay init ang palibot, walay pagkaon, walay prutas, ug labaw sa tanan, dali ra magkabaha. Isip usa ka bata, unsa ang imo nga buhaton sa mga tanom sa palibot? Very good! Angay nga atimanon ang mga tanom sa palibot pinaagi sa pagbubo sa mga tanom, pagbugwal sa yuta, paglimpyo sa mga sagbot sa kilid niini, ug labaw sa tanan, hatagan og maayong adlaw. Ania ang imo nga mga buluhaton nga papel. Ang una, i-drawing ang imo nga paborito nga tanom sulod sa kahon. Ang ikaduha, ilha ang mga hulagway. Isuwat ang numero 1, 2, 3, 4 ug 5 sa kahon. Sigon sa husto nga pagkahanay sa mga panghitabo sa istorya. Ang ikatulo, paminawa ang basahon nga pangutana. Lingini ang husto nga tubag nga anaa sa kahon. Yay! Nahuman ka na sa imo nga mga buluhaton. Ania ang imo nga sticker nga bituon. Tiguma kini
kay aduna kay premyo nga madawat kung kini mo daghana. Pwede ka na nga magdula sa imong gusto nga dulaan. Pag human og dula, ayaw kalimot pagtabang sa mga buluhaton sa balay aron malipay si papa ug mama o aron usab ikaw nga makakaton. Kini si Teacher Rose nga muingon, ang bata nga maampingon, hayag ang kaugmaon. Hangtod sa sunod. Bye!